Drama presents Kon Ako Ang Pasultihon. Kon ako'y pasultihon, ako moingon. Nga kun adunay aso, adunay kayo. Maong ayaw pagpaduol sa baga, aron dili ka musika. Kung ako sa pasultihon, ako sa buingon, nga ang pagpakasa tawhanon ug ang pagpasaylo balaanon. To err is human, to forgive divine. Sa linatin pa, to irot is to humanot, and to forgivot is to divinot. Kon Ako Ang Pasultihon. Tulumanon nga mohatag og gamayng bidlisiw sa kahayag sa nagkaguliyang mong huna-huna. Kaysa mataghagtok sa taknaan, nagkalain-lain man ang mga gumunhap nga muhamok sa kinabuhi sa tao. Kon Ako Ang Pasultihon, dalit sa RMN Drama. Kagalaan nga ito magtatampo si Sheena Easton. Kining akong problema ba? Ini sa sinagom na ko nga bayot nga bata noon. Kung nga anong na problema ko, ingon man ko nini ang nahita po. Ay, congrats! Congrats! Sorry, Mami Sheena. First runner-up ragid ko. Oh, no problems. At least nindot ang result. First time near ka nga ni-apple sa Miss Teen Gay, pero na first runner-up ka. Huh? Next time, Princess Gay ka na tuwing call. Oh, Hopefully, Mami Sheena. Dego, kikan! Kuan pa. Agay. Anong gisok man? Mangutana ka pa. Nakalimot kag papas sa make-up sa imong naong. Ano? Kalood ni mo. Polis ko unya na binayot ka? Unsa? Mau ko na, Mami Sheena. Sakit kaya akong kuto-kuto. Nginaigo sa jumbag sa akong amahan. Uy, wala siya may baong nga tuyabs ka. Wa, Mami, uy. Lalaki kay ko kung magatubang ming duha. Kung nasa na akong pamilya kay pulos magod may mga lalaki. Labi na bigid ni Pudra. Dili na siya kaklaro sa imong mga lihok. Dili, kay lalaki kay ko, Mami. Uy, basta naa siya. Uy, mako ba di ay? Hala no. Sa'yo akong batong, Mami. Di ba sila makadawat na ako nga tuyab ko? Naluoy ko ni Twinkle, kaya ngon ba ko ani ka ni Adto nga, dili makadawat ang akong pamilya nga bayot ko, pero wa man sila'y mahimo kay bisag unsaon ko nilag bunog, bugawas man gyud nga bayot ko. Pero kang Twinkle, lahi man god kay pulos mga lalaki silang managsuon og pulis pa gyud ang iyang amahan, hastang iyang mother. Maong mag-resolve silang dawat nga dunay bayot sa ilang pamilya. Kung kini, ayaw sa apel sa Miss Tenge, ha? Sa sunod ka barangay na Twinkle, ha? Ay, nga naman, Mami. Basig may makareport sa imong pamilya ang bangan ni apel ka. Kuyaw kayo manapatan sa kaunya. Ay, Bunog sa ka. Mami, uy, gano'n hindi ko mo-appeal. Kaya feel ako, no? Karoon ko makarunahan. Nga, Miss Gay 2026. Ang title, og dili na first runner-up. Ready ba ako murang paron, Mami? Unya lagi, kung mahibawaan ka sa imong papa nga pulis, ha? Mabunog na sad ka. Ako'y basulon. Di na mahimo. Nga ako'y makasabay na sa imong pamilya. Ay, do. Ayaw pamugos ba? Ayaw pamugos ba yun, ha? Patuo ka na ako. Kung mamugos kag apel, deduction. Uy! Kulain mo, Mami Sheena. Uy! Malain ako, malain. Ingon anak ako kung disiplina sa ako mga angels, ha? At to ka pwedeng mo rampa sa layo nga dapit. Nakasabot ka to, Kon?
Mao na to ang mga kasabutan ni Twinkle kay ganahan mo kay siya mo rampa. Aw, ako sa aran nga ato lang sa layong dapit siya mo apel og Miss Tengay. Natuman ang tanay kinaami invitation sa Miss Tengay sa Uslob 2026. Nagkuyog nga mo, ha? Nagkakuyog yun me si Twinkle padong dito. Ay, mga bayot! Ay, kung ka ng inyong kakiat karon ha? Kutob na din isuot sa bahan, ha? Siyudi na ninyo buhaton dito sa venue. Kailangan nga ang magkita sa katawan sa maong dapit nga marespetuhan sabta. Ha? Dili magkiat kasabot mo. Yes, yes! Nakasabot mo eh, Mami Sheena. Nakasabot mo eh. Okay, maayo na magkasinabot ang daan. Kay kung dunay magkiat dito sa venue, ha? Nahibo na mo kung sa mahitabo, ha? Unsay mahitabo na kahibaw na mo? Deduction! Deduction, Mami! Correct. Thank you for your audience. Ayon ba si Teofilo, ha? Mang, Kidsag Chufelo pang. nakalimot na kasangan sa ato anak ang kamanghuran? Si Mamang, si Twinkle? Ay, wa man ko kumaanad og sangpit niyag Chufelo gud pang kay naanad man ko nga mo sangpit niyag Twinkle. Has, kang bati, paminahon, Mang. Uy, Ay, sagdi na lang gud. Wa man na tuyuas atong anak nga aw kanang mahimo siyang mahinhin ba? dakong insulto na sa atong duha, Mamang. Kay pulos ta mga pulis. Kung magbuhat og bati ang atong mga anak, mao nay dakong makainsultos atong pagkatao papang kay pulos ta mga pulis. Pero para nako, watay mahimo ana. Mauna man gyud na. Nalipay ko nga nagkaanak tag mga lalaki. Pero, nausa man ang usa. Nalahi man. Nagbinabay. Gusto na gud ana pang. Unsa man mo dayon tag adtos Uslob? Paubanon magkako nimo nga mag-judge ka sa event sa ilang kapistahan. Sa man madayon ta pang. Oo, madayon ta, Mang. Maong, ready na, ha? Ready na ka larga ta. Okay pang, ready na ko. Okay, girls, ni alata sa Uslob, ha? Ay mo kalimot nga mag... Exactly, ha? O sige, na mga naog na ta. Ug matod pa sa organizer, ato tang daan mo stay sa backstage. Kaya doon ay duha ka rooms dito, dagko. At doon ta mag-ready for tonight's Miss Tengi pageant, okay? Oh, kada ko sa stage. Ulo, uy. Dili ko murampa. Ay, Twinkle. Ay, kung sa pamangka diha? Ay, nagwas lang ko sa stage, mami. Ay, dako kayo sa. Nice kayo rampahan. Ay, Twinkle. Timan karong gabi ipakita imong pika na the best yun, ha? Siyempre, mami. Aron doon ako panghambog sa akong pamilya. Nga bisag ingon ani lang ko. At least, ma-proud sila na ako, di ba? Mao na nakanindot kay doon na kay big dream o doon na kay determination nga mudaog, ha? Yes, mami. Pero sayang lang, mami. Akong pag-scholar sa akong school nga mo. Best achiever sa elementary pa ko until lang sa high school. Pero may makasakar sa stage sila si Fafang o si Mamang. Uy, aron mo'y mutaod sa akong Ray-Ban. Pirana, pak! Tuwad na may, Excited! Baya ang bayot nga mo rampat tonight. Layo-layo pa matas Uslob papang. Oo, lagi. So, nga, magkukabantay nga flat dahil ang ligid sa loyo. Alang nga hinuon ta. Unya asa ba ta mo diretso ini? Sabay sa mayor. Nya katultul ka. Wa, pero manawag ko niya ikabot na to sa Uslob. Next time papang, kung mga nitag Uslob, dat una tong atong mga anak aron magkabanding ta. Mo try ta anang kuan kanang gitawag nilag butanding. Wa pa kakasuway, anak. Wapag yun papang. Ikaw hinuon, permi man kang imbitahon sa mayor kay close man mo. Ako ug ang atong mga anak wa pag yun makasuway anang mutan-aws butanding.
Attention mga angels, ha? Ready na mo, ha? At na natang pagkaon din sa backstage, aron dili na ta magpasok-paso sa gawas. Aron, ma-surprise ang taga din sa Oslob kung unsa kita ka mga gwapa. Kikulbaan mo ko, mami. Uy. Uy, magkulba-kulba, ha? Ang tanan ready to ramp gayo. Nakasabot mo? Yes, mami. Good. Ipakita ninyo sa mga audience ang inyong best. Ang mga ipangsulob, i-arrange daan, aron kinsang mo una, ha? Ang katong first ka mo enter, ug ang uwahi nga mo enter, mapaso, ready na, inig-exit, dili na mo di mo magkabuang ba? Pangita ang unsay sunod nga isulob, unsay ang mga earrings, sa diha, ha? Di ko ganahan ang karakara, ha? Di ko ganahan og samok kanang magkatueres, ay, ginoo ko. Kaya kumahitabo ka na, unsa may sunod, ha? Daksyan! Oh, maayo kay ni Ana mo. Ready na ang dinner. Diretso na lang mo sa table. Oh, thank you, Mayor. Thank you. Thank you, Mayor. Mayor, unsay kalingawan di ay ron? Miss Gay. Og ikaw, sir, ang usa sa mga judges. Okay. Kira kayo ko, Mayor. Sige na. Pag di na lang mong doa. Sige na. Ito man, ano man ang kaon ng tanan? Mana, mami. Gusto, ay, kinanaan, ha? Nang limpyo ang aging, ha? Di ko gusto ay mabili ng mga bukog, di, ha? Yes, mami. O niya, mag-start ng mga make-up. Mag-retouch na lang ni mami. Okay, very good. Ready na good ay mong rampa karon, ha? Karon ka! Uy, hala! Kadaghang tao? Ay, dili na puno sa gym. Mauni din, he. Ay, abi ni mo, basta doon ay kalingawan mo kuno din, he. Daghan ang mutanaw. May pulta di ay kuno ni. Uy, matod pa sa mayor, nga dili basta-basta ang ilang mga judges. Bisag kinsa parang judges, mami. Basta I'm ready. Ug ipakita na akong best tonight. Ready na ko for Q&A portion. Now, ladies and gentlemen, here they are, the Miss Teen Gay contestants for this casual attire. A big applause, please! Come on, yung mga numbers. Linya na mo dyan. Sunod mo daan sa inyong mga numbers. Pag sunod mo. Go. Oy, ikaw ka lang. Oy, next nga dahunog, ha? Next ka, Madam Sidar. Okay, ikaw last nga mo gawas twinkle, ha? Yes, mami. Okay. Go, Ramo. Okay, good luck. I'm ready. Ako na yung Princess Teen Gay tonight din sa Oslo. Hala, katong katapusang contestant, murag si Twinkle. My God, nakailakha niya si Papang. Usara ba sa judge si Papang? Basig masuko ni og makaila siya sa among anak nga ni apil og usa sa mga contestants. Dili ba kahinuon ma-high blood si Papang? Ay, Ginoo ko. Ako gikulbaan gid ini. Pero in fairness, si Twinkle mo ay milutaw nga kinagwapahan sa tanang contestants. Humana ang tabulation sa mga scores, ha, sa panel of judges. Mag-wait na lang ta. Ihator na din sa ibabaw sa stage. Wow! Ako may excited tao na ni Kinsay makarunahan, oy! Ano kayo man pag-announce sa winners? Uy, Mami Sheena, musulti lang ako ni mas tinuod, ha? Masa man na, Twinkle, ha? Ambot kong nakailaba ka sa akong Papang. Kung sa'yo mong ipasabot ba? Asa mo kasabot? Usa sa mga judges ang akong Fafa. Unsay nga? Siya kay chairperson of the board of judges. Unsa?
hinayan mo tingog. Pasig ikaw makoronahan. O magtuwa mga bayot nga gilotong Macau. Ha? Sa butahe kaya abi ang amahan o sa mas mga judges nga aron ikay makadaog. Ay, pagsapa. Ay, dili ka na may tabo, mami. Kay hate kini daddy ang mga bayot. Unya. Ay na, uy. Kita ka sa mga judges nga murag nag-meeting na sila. Bitaw, no? Mami, o siya kang buhaton. Basig mo ni si Papa sa backstage. Nagiahag na lang. Hala! Hala! Oh, ni Barok ang imong fafang! Oh no! Ay, kinsa tong last na contestant? Nga naman unta, sir. Pagawsa sa! Pagawsa si Twinkle! Twinkle! Papa? Doon palagi ko nga ikaw yun ha? Sorry, Pa. Doon dire! Doon! Oh, Ay, Pa. doon dire! Sir! Ayaw ko nito! Ito si Twinkle, sir! Ayaw ito! Siyong kuning mo yun! Nagpagkauwaw ka eh! Nagpagkauwaw ka na! Aray po! Aray po! Papagusto na na papang ako ng anak ang imong gikulata. Nakadugo na si Twinkle. Papagusto na papang. Sige, gusto na! Sir! Eksakto na ito! Sa Pwede ko po tato gayon na nakalimot yun ang amahan ni Twinkle nga usa siya ka pulis. Pero di na yang sukua. Gikulatan niya maayo si Twinkle kay wa siya makauyo nga siya'y nahimong judge unya nga iyang gi-judge ang iyaw di ang anak nga Bayot. Naluoy to kaayo ko ni Twinkle. Kaning ma'am, ni ako kay mudo ako ni Twinkle kanang kumusta naman siya, ma'am? Naku mato sa akong anak. Kinuo ka? Hugwa ko kauyon sa gibuhat sa kumbana. Ma'am, grabe sad ka ang gibuhat ni Sir nga to ni Twinkle. Ay, Grabe yun. Puwerteng grabe ha. usak kos mabasol ining tanan kay kung wa pa nako papila si Twinkle og Miss Countess. Dili ta siya maingon ani karon, ma'am. Wa kay sa. Ang akong bana ang dunay dakong sa nganong nakumato si Twinkle. Tungod kay wa siya makadawat nga nakaanak siya og usa ka bayot. Ang iyang pride mo'y nagpaswapi. Kaluoy ni Twinkle, ma'am. Ay. Nakonsensya ko sa nahitabo ni Twinkle kay until now, nakumatos paghihapon siya. Nganong dunay mga amahan nga dili makadawat nga naa sila'y anak nga parehas namo. Ngano man, unsa may akong buhaton nga dili na mo ko makatuog hinuon? Dili ko makapaway og tarong kay nakonsensya ko maayo. Unsa ko buhaton ni ani? Palihog tambangi taon ko ninyo. Unsa man kung kamo ang pasultihon, siya na.